Hugpong sa mga mamumuo sa Sugbo ni Duso og 100 peso wage recovery ngadto sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun RTWPB. Unang nipadayag sa ilang sentimiento ang hugpong sa mga trabahante uban ang mga support group at tubangan sa opisina sa Department of Labor and Employment kun Dole Region 7. Nagpahigayon sila og signature campaign alang sa gipangayo nila nga wage recovery. Hinon gidawat ra ang ilang mga petition ug giatubang usab sila sa mga opisyales sa Dole 7. Gipasabot ni Dennis Derigue, opisyal sa partido ng Manggagawa, nga dili aumento kun dili wage recovery ang ilang gipangayo tungod sa nasinating hilabihan kamahal sa palaliton. Gidugang nila nga tungod sa kamahal sa cost of living dinhi sa Sugbo, ang ayan nga dunay 750 pesos unta nga aumento sa sweldo aron nga mamahimong 1,200 ang minimum wage sa mga trabahante. Upat ka major labor groups nagkayusa nga magtuso ng petition for wage increase nga 100 pesos. Wage recovery na mo siyang gitawag kay kung increase man jod basihan na mo cost of living. So 1,200 to matag adlaw based mismo sa data sa gobyerno. So ang amo lang jod kay taas pa man nga kumbati kung 1,200, ang amo lang jod murag immediate economic relief ba sa mga workers. Pag panginabuhian ay apektado na, taas kayo ang palaliton o niya. Ang mamumuo isa lang ka tuig, isa lang ka beses gitagaan sa balaod nga mo file og increase.